Happy birthday, Popsi! Pinakagwapo na akong papa. Happy birthday. We don't care. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy Birthday. Happy birthday to you. Pastor! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Hey, hey, hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Wek. Birthday, wait, wait. I'm 15 years old. Bumabata. Blow the candle. Blow the candle. Blow candle pa, blow the candle. Wish. Salamat po sa Ginoo nga naabot ko ron nga 50 anyos. Nang ayun ko na akong daghan pagatuigan para makaservisyo ko sa akong mga apo o mga anak. Maing lawas. Happy birthday, Popsi! Pinakagwapo na akong papa. Happy birthday. Ha? Gwapo ako? More birthdays to come, then we love you so much. Tara, mangaon na ta. Tara. Tara. Mangaon na ta. Mangaon sa mi. Tomorrow. What's up? Pista sa among barangay karon. So dagan kay nga on dere sila ma'am. Sila kung igagaw dere nga. Na meron sa akong uncle. So dagan kay pagkaon dere guys oh. Kamo maglaway dyan mo. Paibog yung paibog ko sa mga pagkaon dere. Hi, ko na. Say hi. Didi ka hi ka na ba na. Okay. So happy eating, happy fiesta. Bahala gag ginagmay basta kanon. Loving. So, init kay guys no. So ni-appeal sa dang kainit sa kanon, kainit sa panahon. Hi Ma'am Jalu. Mark. Ma'am Janice. Kuya Junjun, pwede mamaray ug usa? Hi Ma'am Eva. Oh, ni akong pinakagwapong uncle guys. Uncle Ite. YouTube ba na? YouTube na Nicole. So, Col. Korta ta na ko ito. Hindi lagi. Tingnan raman na Col. Kanang Col, pila na imong edad Col? Bata pa. Yeah, bata pa. Si Papa kay ga birthday gabi Col. Sila nagdag ko nag-inimbitar. Okay, 50 years old na si Papa. Gabi hindi na yan. Birthday dili na daw. Gulang na sila Iwang siya kuan. 1 year no? Unong katuig. Oo. 74 naman ano. Ito baka mananda oi gabi mga kanta. Gabi ang handa na meron maglitsyon manok. Ayun tanang ko na kay. Prepare na na yung mga kan. Sali ka sa vlog. Hi guys. 1,000 ang mo view ana ron dai. Kung Bisaya ka guys, subscribe na guys kay para daghan na ta ba. Gatong building guys kay kanto, Barangay Hall to na.
Wala, alas 12 rami mga May to. masulti sa pagkaon. Lamian. Balik kami mo. Nagluto si Uncle ginagluto guys. Piting lamia gud siya mga oh, apit na ni Mauroto. Kuliti, salamat kayo rin. Mukha na lang rin, Sige sige, sila pa man may klase. Love. Busog. Arot na. Ah. Kay manaman tagkaon nangugas na ta. Nangugas na ta nay. Nay magibuhat. Maglata ka na nay. Ulo sa kanding. Lami kay na ko ano no ganang larangon. Tanglad. Ang hugasan te. Wala mo pagkaon. Say hi. Pelela na ako akong amigo nga si Boss Ige in the house. Di ako sabi. May makani. So kamay nag-ihaw sa baboy. Kami nag-ihaw. Yun sa pag-ihaw ang baboy. Agibuno. Agibuno. Gabuno. Gawin sa pagbuno. Unsay gamit pagbuno? Kutsilyo. Chilyo. Nga unsay reaction sa baboy pag ihaw? Yung agay! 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 Inom sa tayo no. Sige. Kani, maabot na din sa YouTube akong amigo nga gwapo. Gawin sa niya pagbatay ang, gawin sa niya pag-ihaw ang baboy. Agibuno. Agibuno. Gawin sa pagbuno, batog. Sige. Ay, musta yung klase mo, Ray? Ayaw, lagi gara. Okay, ito yung crush. Kami, gwapo. Ikaw may gwapi na kagwapo. Ay, Negosyo to ang call guys. Uba. Kasi klase negosyo na po siya